ready ang microphone na. Ready. Microphone ba? Ah. Hey, check. Hey. Check. Hey. Hey. Check. Low. Hey. Check. Check. Hey, mic. Check. Check. Hey, mic. Check. Hey. Ah. Mayong buntag kay atong tanan. Naanasab ta diri no para makayusa magdaig sa ato ang buhi nga Dios. Og nasa day ko'y i-welcome og welcome po sa atong bisita nga igsoon dinha sa Ginoo. Usa ni siya nagsunod sa atong live stream nga ang pulong mo kinabuhi ko nga ugikan pa ni siya sa Canada. Nya taga Bohol daw ni siya, Talibon Bohol, kababayan ako na. Og welcome po sa imong kuyog sa dalaygon ang Dios sa atong buhi nga Dios. Ug karon dili pa nako sugdan, akong ihatag ang opening prayer sa tong igsoon nga Sis Charlie. Praise. Ato ta sa pag-ampo. Labing gamhanan na mo nga Dios, salamat nitakna sa kabuntagon nga imong gihatag sa matagusan namo kakinabuhi. Salamat Lord sa bagong adlaw. Salamat ining adlaw nga kami imong gigiyahan nga muanhi sa imong balay alampuanan aron sa paghiusa sa pagsimba diha kanimo. Salamat to Dios sa imong paggiya o pag-uban sa among matag usa ka kinabuhi uban sa among tibuok pamilya nga magdayeg diha kanimo. Salamat to Dios bisan pa man sa mga kaigsuunan nga wala pa diri karon ikaw ang Dios nga mo'y magagiya kanila, ikaw ang Dios nga mo'y magaaga kanila. Imo silang dadon diri nga safety uban ang kadagaya, uban ang kalipay, uban ang ka-excited sa pagdayeg diha kanimo o Dios. Salamat o Dios nga ikaw ang Ginoo nga mo'y maghari niining among panimbahon karon gikan sa sugod hangtod sa pagtapos. Ikaw o Dios nga ang Dios nga mo'y magauban bisan pa man sa magdala sa alawiton karong kabuntagon. Ikaw ang Dios nga mo'y magagiya sa mag-lead sa praise and worship. Ikaw magahatag og dubling dihog amahan ug bisan pa man Lord sa mga backup singers. Ikaw ang Dios nga mo'y magagiya sa mataghugna
sa matag tuno, sa matag lyrics, Amahan, kaning tanan alang lamang kanimo. Og Dios, ikaw ang magauban, bisan pa man sa magdala sa lead guitar, bisan pa man sa drum, sa piano, o sa bass guitar, Lord. Amo kaning ihala diha kanimo, nga ikaw ang Dios nga mo'y magagiya, ug ikaw ang Dios nga mo'y maghari sa matag usa namo kakinabuhi. Ikaw ang Dios matuboy sa among panimbahon karong kabuntagon. Ug bisan pa man sa magdala sa imong pulong, ninitak na sa kabuntagon, ang imong alagad o Dios, ikaw magahatag og dihog nga ang mga pulong, Amahan, nga among madunggan kini among maikinabuhi sa hangtod sa imong pagbalik. Salamat o Diyos nga ikaw ang among masimba ni takna sa kabuntagon, bisan pa man sa among mga kaigsuunan sa bisan asang dapit. Ikaw o Diyos nga maoy magauban sa ilang panimbahon. Ikaw ang Diyos nga mo'y maghari kanila, nga ikaw lamang ang Diyos nga ilang gisimba. Ikaw ang Diyos magapanalangin sa matag usa ka kinabuhi sa among kaigsunan sa bisan asang dapit, Amahan, sa Pilipinas man o sa gawas sa nasod, Lord, o sa nakig-uban sa live stream. Ikaw ang Diyos nga mo'y magauban sa among panimbahon nitak na sa kabuntagon. Ug bisan pa man, Lord, among giampo diya kanimo ang among kasilinganan. Ikaw ang Dios magapanalangin sa ilang kinabuhi, nga sa among pagpanimbahon karon sila usab makabaton ug makaambit sa panalangin nga imong gihatag diri kanamo sa matag pulong sa awit ug sa matag pulong nga gikan kanimo, Lord. Ila kini, Lord God, nga mabatunan, Lord God. Ug salamat, Amahan, ikaw ang Dios makig-uban kanila, Lord. Ug bisan pa man sa among kaigsuunan nga wala diri karon, sa bisan asa sila karon, naaman karon sila sa ospital, O Lord, ikaw ang Dios magahil, maga-comfort sa matag usa nila kakinabuhi, O Dios. Ikaw gihapon ang Dios nga maoy maghari kanila, magaayo ka sa tanang masakiton sa among mga kaigsuunan, Lord God, nga anaa sa kalistanan karon, Lord. Ikaw ang Dios nga maoy magauban kanila, Lord God. Imo silang kanunay nga giyahan o tagaan nimo sila og comfort sa matag usa nila kakinabuhi, Lord. Nga sa taliwala sa bisan unsa nga mga nagian sa mo kinabuhi, ikaw gihapon ang Dios nga mo'y masimba. Ikaw gihapon ang Dios nga buutan diri kanamo. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong kanunay nga pag-uban diri kanamo. Ikaw o Dios ang dalaygon. Ikaw ang Dios nga maghari sa among panimbahon ug hangtod sa paghuman, ikaw ang Dios nga among simbahon. Kini among giampo gipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Ugusbon ko, may buntag ka natong tanan. Amen. Og atong palakpakan ang Ginoo. Hallelujah. Og palakpakan na to ang matag-usa na to nga niya karon mga kaigsuonan. So makita na to nga kanang marag kanang puno niya dire kanang murag wala pa jud mapuno kay ang uban adunay mga kakulian. So dili na mo ay makababag sa atong pagsimba diya sa atong buhi nga Dios kay nag-ingon ang Ginoo, duha og tulo nga magatigo maghisgot sa iyang pangalan, anaa ang Ginoo. Amen. Tuo bataan na igsoon nga naa si Lord sa tiliwala nato. So ang uban nagpaingon pa diri mga kaigsuonan. So sa akong nakuan murag ubay-ubay ang kanang naasad sila yung mga kanang giadto nga lubong, mga kakulian na ilang gikuan sa ilang kinabuhi. So ang Ginoo usab pod bagalihok sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi samtang nagsimba ta diri, mabati pod nila nga walay laing madaig ug masimba ni ining adlaw kundi ang ato lagyong buhi nga Dios. Amen. So hallelujah. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. So agig pagsugod mga igsuon adto ta sa awit nga pag-abi-abi mga igsoon, kung mahimo dili ta masugot igsoon nga dili ta kalamano sa atong katupad. Amen. Kinahanglan atog yung lumanohon og pwede na to maingnon nga kumusta sis Brad. Amen. Hallelujah. Atong gamiton ang atong kamot sa pagdaig pagsimba sa atong buhi nga Dios. Yes, Lord. Naingon ang awit diya nga igsoon maglamanuhay. Igsoon
maglamanuhay. Ipakita sa dagway ang kalipay. Busa kalimtana ang kasuko sa atong dughan. Mahiyong gamay, igsuon ko. Yes, Lord, igsuon magdinasigay. Magdinasigay. Kung may naluya, igsuon, pikpika ang abaga. Pikpika ang abaga. Busa maginabuay kita sa usag-usa. Ipakita ta ang iyang gugma. Igsoon maglamanuhay. Ipakita sa dagway ang kalipay. Busa kalimtana ang kasuko sa atong dughan. Pahiyom gaman, igsuon ko. Igsuon magdinasigay. Kung may naluya, pikpika ang abaga. Pikpika ang abaga. Busa maginabuay kita sa usag-usa. Ipakita ta ang iyang gugma. Pahiyong gamay, igsuon ko. Ipakita ta ang iyang gugma. Yes, Lord. Hallelujah. Nindot kaayo ang mensahe sa awit mga igsoon. Nabuhat ba nato nga napahiyuman nato ang atong katupad? Og ato siyang nalamano? Hallelujah. Muna igsoon nga dili kita musugot nga dili nato malamano, dili nato makigdait. Gisugo kita sa Ginoo nga magdinaitay adunay pagtagad ang iyang mga katawhan kay mo nay gusto og kalipay sa Ginoo nga makita ang iyang katawhan nga ana ang paghigugmaay. Amen. Ana ang panagkumustahay sa usag-usa. Amen. So ato ta sa pagduol sa atong buhi nga Dios mga kaigsuonan. Diha sa presensya sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Adunay kalipay. Diha sa presensya sa atong buhi nga Dios, adunay kalinaw. Sa presensya sa atong buhi nga Dios, adunay kaayuhan. Amen. Atong awitan ang atong buhi nga Dios sa kinasingkasing nga duulo na to ang atong Dios. Hallelujah. Sa presensya mo may kalipay ako. Yes, Lord. Sa presensya mo may kalinaw ako. Sa presensya mo may kaayuhan ko. Ang kinabuhi ko ihalad ka nimo. O Ginoo, dayon ko ikaw. O Ginoo, simbahon ko ikaw. Og halaran ni kinabuhi ko. Yes, Lord, sa presensya mo, Diyos. Sa presensya mo may kalipay
Sa mabatunan na po ang kalinaw, O Diyos. Sa presensya mo may kaayuhan ko. Ang kinabuhi ko ihalad kanimo. O Ginoo, daigon ko ikaw, O Ginoo. Simbahon ko ikaw, og halaran ni kinabuhi ko. O Ginoo, daigon ko ikaw, O Ginoo. Simbahon ko ikaw, og halaran ni kinabuhi ko. Ni kinabuhi ko. Yes, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Hallelujah. Wala kami laing simbahon na mahal. Wala kami laing daigon, Ginoo. Ang imong buhing pangalan, Lord Jesus. Daigon ka na mo amahan sa tibuok na mong kinabuhi, Lord God. Pasidunggan ka na mo, O Diyos, sa tibuok na mong pagkatao, Lord Jesus. Kawalay laing ang ngayon nga hatagan sa among pagdaig. Ikaw lamang, Ginoo, nga anaa sa langit, Lord. Salamat, Lord. Samtang adunay pinitik pa ang among kinabuhi, Lord Jesus. Ang among kasing-kasing, Ginoo. Amo kang madaig, Lord, sa tibuok na mong kinabuhi, Lord God. Salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo. Salamat, Lord, sa imong presensya. Diha sa imong presensya, Ginoo, nakabaton mi, Ginoo, kalipay, kalinaw, kaayuhan, katagbawan, diha lamang na mo batunan diha sa imuha, Amahan. Yes, Lord, dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan, Ginoo. You are worthy to be praised, Amahan. Ikaw ang ngayon, Lord God, nga pagadaigon sa tibok na mo kinabuhi, Lord God. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Yes, Lord. Andam na pakita nga mo daigong simba sa tong buhi nga Dios. Ang tanang andam daring dapita mo singgit kuno tag praise the Lord. Ang daring dapita mo singgit ta og hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Niya dili na to pugnan ang atong kusog kasi tibok na tong kusog kasing kasing o hunahuna kung mahimo atong ingnon ang atong kaugalingon nga akong daigon ang Ginoo. Amen. Kay siya ang atong magbubuhat. Amen. Ang gihulat sa atong Ginoo, mga igsoon, maurag yun ang mga pagdaig. Amen. Niya unsa gani balos ni Lord kung ato siyang daigon, bubukbo siyang mga panalangin, tagbaw lagi tagsagang. Amen. Hallelujah. Muna karong orasa, karong arasa, mga igsoon, ayaw tihigi ang Ginoo sa pagdaig kaniya. Kung muingon ang awit sayaw-sayaw, igsoon, kay wala ka ni sayaw sa imong atubangan, sa imong katapad, kundili ang imong gisayawan nga tag-iyas sa imong kinabuhi nga magbubuhat nga anaa sa langit. Amen. Hallelujah. Matod pa siyang pulong, mitikang ang Ginoo, ni dungaw siya kung kinsay tinud-anay nga nagdaig. Amen. So hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Magmaya ta sa pagdaig sa atong buhi nga Dios.
balan mong trono, nakita ko ang kahayag mo sa himaya mo, Ginoo. Pagkahalangdon mo, ang kasing-kasing ko, nagmaya sa pagdaig kaniya, sayaw, lokso-lokso, diha kanimo, akong Ginoo. Diha sa imong ngalan, sayaw-sayaw, sayaw-sayaw, lokso-lokso, diha kanimo, among Ginoo, imong ngalan, pasidunggan, hangtod sa kahangturan. Yes, Lord! Yes, hallelujah! Ginoo, sa balan mong trono, nakita ko ang kahayag sa himaya mo, Ginoo. Pagkahalangdon mo, ang kasing-kasing ko, kinatibukan ko, nagmaya sa pagdaig kanimo, sayaw-sayaw, lokso-lokso, diha kanimo, akong Ginoo, ang kalipay, diha sa imong ngalan, sayaw-sayaw, sayaw-sayaw, lokso-lokso, diha kanimo, among Ginoo, imong ngalan, pasidungan, hangtod sa kahangturan. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, thank you, Lord God. Hari ka, balaan ka, gamhanan ka, pasidunggan ka, sayaw-sayaw, lokso-lokso, diha kanimo, among Ginoo. Kalipay, makablagan, diha sa imong ngalan, sayaw-sayaw, lokso-lokso, diha kanimo, akong Ginoo, imong ngalan, pasidunggan, hangtod sa kahangturan, sayaw-sayaw, lokso-lokso, diha kanimo, akong Ginoo, akong kalipay, makaplagan, diha sa imong ngalan, sayaw-sayaw, lokso-lokso, diha kanimo, among Ginoo, imong ngalan, pasidunggan, hangtod sa kahangturan. Yes, Lord. Pasidunggan gid kanamo, Lord, hantod sa kahangturan. Amen. Og dili ato pagyud siyang awitan, ato pagyud ipadahunog ang atong mga pagdaig sa atong buhi nga Dios. Amen. Atong ipadahunog ang atong mga tingog pinaagi sa mga awit nga makalangit. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Hunog sa pagsimba,
kanimo lang. Dahunog sa pagdaig, kanimo lang. Dahunog sa pagsimba, kanimo lang. Dili ko ihunong ang pagsangyaw sa kahibulungan mong buhat. Dili ko ihunong ang pagpaambit sa kagawasang nabatunan. Ang atong kusog ilukso-lukso o gisayaw-sayaw sa imong presensya, O Dios. Ang atong kamot sa kagawasang nabatunan sa imong presensya. Ako may kagawasan. Yes, Lord, nahulog sa pagdaig. Kanimo lang. Dahunog sa pagsimba, kanimo lang. Dili ko ihunong ang pagsingaw sa kahibulungan mong buhat. Dili ko ihunong ang pagpaambit sa kagawasang nabatunan. Ang akong kusog ilukso-lukso o gisayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Iwara-wara o gipakpakpakpak sa kagawasang nabatunan sa imong presensya. Ako may kagawasan. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus, sa imong pagkamaayo, Amahan. Salamat, Lord, sa imong presensya, Ginoo. Salamat, Lord, sa imong pulong diha sa mga awit, Lord God. Nga wala gid mi laing igasugilon, ipalanog, Amahan, kundi ang imurag yung pulong, Lord Jesus. Salamat, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Lord Jesus. Nasinati nimo, Amahan, ang kanang mga paglatos sa tunog kong corona, Lord Jesus. Grabe ang imong nasanitian, Ginoo, para og alang lamang namo, Lord Jesus. Para kami, Lord Jesus, dili na maulipon, Lord Jesus, sa mga kasalanan, Lord God. Kanang makaingon mi, Ginoo, nga dili mi angayan, Lord Jesus, apan gihimo kami nimong takos ug angayan, Amahan, tungod na, Lord God, sa imong dakong gugma diri sa amo, Lord God. Gilatos ka, Amahan, tanan nga mga pagbiay-biay, Ginoo, imong nasinati, Lord Jesus, ug tungod og para sa imong mga katawhan, Amahan, nga imong gipakamatian dito sa cross, Ginoo. Lord, imo ang tanang mga pagdaig, Lord Jesus. Imo ang tanang kaduganan, Amahan. Diha ra gyud nimo, Lord Jesus, mudaig ang tao, Lord Jesus. Kay ikaw ang takos ug angayan, Lord God, nga mudawat ug hatagan sa mga pagdaig, Lord Jesus. Thank you, Lord. So, yes, Jesus. Hallelujah. Sa tulo kong corona mo nga gidasok sa imong ulo, midahili ang mili mong dugo. Matag sa madlabot sa lawas mo, kahapdos og sakit giantos mo, kaluwasan ug kaayuhan na ang kumko.
tunog kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, midahili hamili mong dugo. Matag sa madlabot sa lawas mo, kahapdos o sakit giantos mo, kaluwasan o kaayuhan na ang ko. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. Imo ang tanang pagdaig, yes Lord, imo ang tanang dungog amahan. Imo ang tanang dungog, ang purong-purong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. Imo ang tanang pagdaig, yes Lord, hallelujah. Imo ang tanang dungog, ang purong-purong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. Yes, Lord God. Thank you, Lord Jesus, Amen. Hallelujah. Imo ang tanang kadungganan, Lord God. Imo ang tanang kahimayaan, Lord Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. Yes, Lord, come on, church. Imo ang tanang dungog, ang purong-purong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. Imo ang tanang pagdaig, yes Lord, imo ang tanang dungog amahan. Imo ang tanang dungog, ang purong-purong sa himaya o kadungganan, kanimo ang tanan. Yes, Lord God. Yes, Lord, imo ang tanang mga pagdaig, O Diyos. Imo ang tanang kadungganan, Lord God. Sa Lord, diha lamang kami ni mo, Lord God, mo daig, Ginoo. Kay ikaw ang angayan, Lord Jesus, sa tanan, Lord God. Salamat, Lord, sa imong sakripisyo, Ginoo, dito sa cross, Ginoo. Tungod og alang ka namo, Abahan. Dalaygon ka ikaw, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Lord God. Dili kami, Lord God,
Mohunong, Lord, sa pagdaig o pagsimba nga nakadimo, Lord God. Hangtod sa imong pagbalik, Ginoo. Amo gyud kang daigon, Lord God. Samtang ado na pa kami kinabuhi, Lord Jesus. Muna, Lord, walay rason nga dili ka namo sa bahon, Amahan. Wala gid may ikarason, Ginoo, nga dili ka namo daigon, Lord God. Kay wala jud ka nagkulang ka namo, Amahan. Diha sa imong pangalan, Lord Jesus. Sangkap mi, Lord God, tungod na sa imong saad, Lord God. Kung kami, Ginoo, magtinarong sa pag-alagad gana kanimo, and all these things, Lord, imo ra gyud igadugang kanamo, Amahan. Muna, Lord, wala kami igong ikarason, Ginoo, nga dili kami mosimba nga kanimo matag Domingo, Lord God. Lord Jesus, thank you, Lord God. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Lord. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ni kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayan. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, Diyos ka namo, imong katawhan nga niluwang. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Lord, pasidunggan, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Yes, Sir God. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, O Diyos. Salamat, Ginoo, nga ikaw lamang, Lord Jesus, ang angayan na mo, Lord God, nga pasalamatan, pasidunggan, Ginoo, sa tibuok na mong kinabuhi, Lord God. Salamat, Lord, sa imong pagkahalangdon, sa imong pagkabalaan nga Diyos.
Diyos ka amahan nga walay sama, Lord God. Salamat, Lord. Thank you kay Ginoo, bisan pa, Lord God, sa mga katauhan, Lord God, nga imong gidala diri, Ginoo. Salamat, Ginoo, nga ikaw ang Diyos nagpanalangin usab, Lord, sa tagsa-tagsa na mo kakinabuhi, Lord God. Ikaw ang Diyos nagauna, kanunay ka naguna sa among kinabuhi, Lord Jesus. Sa mataglakang ka na mo, Lord God, sa pagkinabuhi, Lord, niining naong sa kalibutan, Lord God, kanunay ka amahan, nagaamping ka na mo, Lord. Imo kaming gitipigan kanunay, Lord Jesus. Imo kami kanunay gihatagan o kagawasan, Ginoo. Kagawasan, Ginoo, sa among panglawas, Lord God. Nagawas nun kami, Lord, nga nakadahay ka na kanimo, Lord Jesus. Kay imo may gitagaan og kusog, Ginoo. Imo kami, Lord, gitagaan og lawas, Lord God, nga gawas nun. Gawas nun kami, Ginoo, nga mudaig, mupataas, pasidunggan ang imong ngalan, Lord Jesus. Kaya ikaw ang Diyos naghatag na mong lawas nga walay balatihan, Lord God. Karong oras, ha, Ginoo. Karong pitsaha, Ginoo. Ang tanan nga adunay mga gipanghangyo nga na kanimo, Lord Jesus. Gawas no na amahan nga maglihok-lihok, Ginoo. Tungod kay imong gitagag kagawasan nga maayong panglawas, Lord Jesus. Hatagan nimo mi, Lord God, og normal, Ginoo, nga panlawas, Lord Jesus. Salamat, Lord. Ang among kinabuhi, di lamang may makasiguro nga nakakanimo, Lord Jesus. Kay kung kami makupot ni mo, Lord, posible nga makabuhi. Pero kung ikaw ang mukupot ka na mo, Lord Jesus, dili gid minimo buhian, dili gid minimo pasagdan, Lord God. Tungod kay saad ka na ni mo, Lord Jesus. Nga imong mga kaanakan, Lord God, nga walay lain, Lord God, nga gisampit, gituuhan, ikaw lamang ganing Jesus. Ikaw ang Diyos, Ginoo, nagkupot sa among mga kinabuhi, Lord Jesus. Salamat kay Lord Jesus. Kay diha kanimo, Lord God, dili may mapakyas, Ginoo. Ang tanan, Lord God, nga mga saad ni mo, Lord God, na sa balaang kasulatan, Lord, imo kanunay gipasinati ka na mo, Lord Jesus. Og Lord, buhi ang imong pulong, Lord God. Buhi ka nga Dios, Ginoo, nga among gisimba, Amahan. Ikaw ang Diyos nakakita sa tanan, Amahan. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo. Dalaygon kayo nga Diyos nga among giilagaran, Ginoo. Kaniadto, karon og sa mo abot, Lord. Diyos ka nga walay pagkausab, Amahan. Inaanak ka ka, Diyos, Ginoo nga gamahanan, Lord Jesus. Basta, Lord, amo ikaw ang pasalamatan, pasidunggan, Ginoo, kanimo lamang ang dughimaya sa pangalan ni Jesus, ang tanang anak sa Diyos magaingon. Amen. Amen. Nabusog ba kita sa awit makalangit? Dili gyud nato siya kanang kuanan sa kanang makahilak ka sa pagkamaayo sa Ginoo, mga igsuon sa kinauna lang katong kana nga walay rason nga dili nato siya gugmaon, walay rason nga dili nato siya simbahon, mga igsuon. Kung masimba nga taga Domingo, mga igsuon, mo gyud nagiingon nato nga dili ta magpalit-lit, mas nindot jud na, di ba? Ug karon atong isunod scripture reading pagabasahon ni Brad Albert. Atong basayon ang pulong sa Dios diya sa Mateo 22:1
1 hangtod sa 14. May gamit na sab si Jesus og mga simbingay sa iyang pakisulti sa mga tao. Ang paghari sa Dios sama niini adunay usa ka hari nga naghikay og usa kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pahibalo sa mga dinapit nga paadtuon na sila sa kumbira apan mibalibad ang mga dinapit. Busa nagsugo siya laing mga sulugoon o giingnan niya, sultihi ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka o ang mga pinatambok nga dati og nati og nahikay na ang tanan. Panganhi na kamo sa kumbira sa kasal, apan wala magtagad ang mga dinapit og nagpadadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usang miadto sa iyang ang usa sa iyang patigayon, ang uban usab mibira sa mga sulugoon og gibunalan og gipatay nila. Tungod niini nasuko pag-ayo ang ari. Busa gipadala niya ang iyang mga sundalo og gipamatay kadtong mga nagpatay sa iyang mga sulugoon og gisunog ang ilang siyudad. Unya gitawag niya ang iyang mga sulugoon og giingnan, andam na ang akong kumbira sa kasal. Apan dili angay niini ang mga tawo nga akong gidapit. Busa pangadto kamo sa kadalanan og dapita sa kumbira ang tanan nga inyong matagbuan og ang mga sulugoon na ngadto sa kadalanan og gidala nila ang tanan nga ilang nagtagbuan. Maayo og daotan og napuno sa mga tawo ang kumbira. Unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit ug nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulob og biste nga angay sa kasal. Gipangutanan siya sa hari, "Higala, giunsa man nimo pagsulod ni dinhe nga wala ka man magsulob og biste nga angay sa kasal?" Apan wala makatingog ang tawo, unya miingon ang hari sa iyang mga sulugoon, "Gapusa ninyo ang iyang mga kamot og tiil og ilabay siya ngadto sa kay ngit-ngit sa gawas. Didto maghilak siya og magkagot ang iyang mga ngipon." O gitapos ni Jesus ang simbingay sa pag-ingon kay daghan ang gidapit apan diutay ra ang nga gipili. Ang pulong sa Dios. Og karon ato ang isunod ang testimony kay kitang tanan naaman jud tay mga kaagi or testimony sa atong kinabuhi. Akong ihatag karon ni Pastor Eddie. May buntag sa tanan. Akong testimony, pag-ulang yun yung nahitabo. Atong host pastor last Sunday, naghisguto og gugma og emosyon. Tama ba? So, kada yung gugma, totoo ba mo nga ang gugma dili mangilad? O love will never lie? Tama ba? Pero sometimes ako mayong ko nga, nganong atong kasing-kasing, mandaraya man. Di ba? Makita na ito na sa Bible. Ang atong kasing-kasing mangilad. Nga naman, asan man ito i-explain, gusto mo i-explain ko na. Nga naman, tabo mo na sa kinabuhi. Kanabit ang atong gugma, kinanglan yun ay maalain sa kababuton sa Diyos. Kaya nga itong gugma, dili maalain, magpatoyang sa iyang gibati.
mubati ka sa imong silingan, ana. Like for example, di ba? So, kinahanglan matag-usa ka nato nga maalayan yun. Kaning mga batanon karon mga single bantay yung gugma. Kay mangililad ka ng gugma. Kung dili maalayan sa kabuton sa Dios. Di ba? Gisulti ko na tungod kay that's experience, my experience before. Last Sunday, pizza 2, tama? Anang pagkasabado uno, ako ni-explain nyo, nga unsa ang Diyos nga muhatag dato sa iyang pabor. Now, pagka Saturday uno, ngayon ko sa Domingo na sa ugma, yung dahin ko na ba, do si Simba na sagta. Tapos zantok sa kuna-una, wala ko'y kwarta. Wala ko'y gasolina. Ba? Wala pa dyan ko'y bugas. Wala. Lord, saan ko ni pagsimba karon? Wala pa dyan ko'y sundan sa amo. Di ba? Daghan kayo taog. Kana mo usay babag ba? No? Muto na siya abot sa kuno akong kwarta gyud actually 200 pesos. So kung motobil ko 100 yung tobil, 100. So 100 na sobra. Hala. Kaabot pa ning 100 niya ang kuan pa. Doon na pa ko'y offering ana ba? No. Kung in kaso kung maplatan ko sa dalan, usay may ako ikuan. Wala jud. So makay mo zero balance ko ani. So lang ningon dayon ko nga, sige mo simba lang jud ko. Kay nasayod ako nga anak sa Dios dili pasagdan. Ako ginangibutang sa kunahuna, ang anak sa Dios dili pagutman. Muna akong i-share kaninyo ato nga time 100 akong kwarta. So pag human service na to atong Sunday nang snack. Istorya mis pastor sa gawas. Tapos ni uli ko. Wala na akong madamha. Naniring akong cellphone. Pag-ring diya, doon na daig isangkap na akong panginahanglan. Di ba? Unsa ka abising nga ang Diyos kung kita makaalayan sa iyang kabubuton. Pag-ring sa cellphone, diha daig kwarta, ipadala akong bata. So salamat sa Ginoo nga, hala, wa jud ko magdahom nga makapalit ba kog bugas, makabagasolina ko. Ato nga time ha. Na zero jud ko ato. Pero ang Ginoo nasayod gid ta. Ang kun matinud-an ang atong pagpangalagad. Dili kita niya pasagdan. Kung maalain ang atong mga gibuhat, mga panghuna-huna, dili kita talikdan. Ihatag niyang tanan. Bisan unsa sa ka hagipot pero huna-una nga naay Dios, naay Ginoo, naay buhi nga Dios na nakita sa atong gibuhat. Di ba? Naay Dios. Na bisan unsa pa atong gibuhat diya, basta nakaalayan sa iyang kabubuton ang Dios, dili kita pasagdan, dili kita kalimtan, dili siya butang nga di kita kanato. Ug naghatag siya tanan atong kagustuhan basta ang tanan atong isurrender diha kaniya ug dili kita magpadala anang mga tentasyon kay karang tentasyon usare ra siya pagtintal ug pagsukod sa atong pagtuo diha kaniya ug dininta lang kutob. Salamat. Dalaygon jud ang kinabuhi ni Pastor Eddie no kay naa jud bisan moingon tang kanang gamay na lang kwarta niya naa di ay toy moabot na blessings yang kinabuhi ug karon na murag naadyoy ni honghong nako nga basi napatay lain nga kuan kanang muhatag og laing testimony or kadaugan sa yang kinabuhi o kanang atong palakpakan ang kinabuhi sa atong igsuon nga gikan sa Canada. Check. May buntag na itong tanan, mga kaigsunan ko sa Ginoo.
akong kadaugan daw yung pasalamat sa Ginoo nga naabot kog Canada unya gihatag jud sa Ginoo ang mga opportunity sa trabaho unya dakong pasalamat pud sa Ginoo nga sukad sa akong pag-abot didto nga maski lahi ang kanang sa tawag ani kanang ang weather dito kay kuan man dito sani mubugnaw nya init. So pasalamat ko sa Ginoo nga sukad pag-abot nako dito wa jud ko nagkasakit. So dako kay nang pasalamat ako sa Ginoo nga iya kong gitagaan og may panglawas sa trabaho tanan. Unya ang opportunity pud sa trabaho yaging gihatag unya daghang kay butang ang gihatag sa Ginoo. Sa amuang balay didto naka pasular mi nga wala na sila bayranan si mamas kuryente. Salamat po sa Ginoo ana. Unya ang Ginoo maayo gid kayo kay sa among pagbiyahe lang gikan dito sa amuag yung lugar dito sa kanang Ontario manasakop ang amua. Gikan dito sa kay eroplano naog na pod nya eroplano naog na pod sa Hong Kong nya Cebu na pod. So dako kay pasalamat ako sa Ginoo nga nag-uban gid siya namo gikan sa among pagikan hangtod sa among pag-abot sa among destinasyon. Salamat kay sa Ginoo nga iya gid ming atiman gikan sa among pagikan hangtod sa among pag-abot. Nya salamat sad ko sa kinabuhi ni pastor nga siya mo'y gigamit nga instrumento sa Ginoo nga para kay na ingnon talang nga na backslide ko kay bautismado man gyud ko. Unya kini laging niana tag syudad kay manarbaho. Nya wa nay pag-abot ako sa syudad wala nay simba-simba. Wala na ko katog simbahan, wala gyud hasta wala nay ampo. Wala nay ampo-ampo. So moto na kuan ko sa tentasyon. Nagpasalamat ko ni Pastor Gideon nga mo'y gigamit sa Ginoo para mabalik ko sa tilan sa Ginoo. Nya karon bisan pa man akong asawa, wala pa moduol sa Ginoo, pero ako nang giampo sa Ginoo nga kay kung sakuha lang di wa ko'y mahimo kung ako lang mo'y ako arang kaugalingon nga kuan para mo mudasig niya nga mo kuan kay mo lagi. So ako na lang gihatag sa Ginoo kung gipangayo sa Ginoo giampo sa Ginoo nga sa ngadto-ngadto madala ra gid na siya madugay. O salamat kay sa Ginoo sa tanan nga imong iyang gihatag namo nga tanan nga opportunity. Ug ang tanan dungog himaya sa atong buhay lang mga Dios. Salamat kayo. Kapag kamaayos sa iyahang kinabuhi sa tuang suono, kanang wala gyud siya pasagdi sa ato ang buhi nga Dios sa iyahang paglawig dire hantod na abot siya sa ilaha hantod na abot na pud siya dire pero igsuon ako ang kuan nimo nga ingon ana sad akong kuan ako ang bana mao iniuna sa kanang kuan sa Ginoo kanang siya may niuna og duol sa Ginoo sa diri sa balay ang puluanan nya ako wala pasag ko nga naingon ana parihak ni sa mga asawa siguro pero dalaygon kay buhi nga Dios kay kanang ako na mismo ang niingon sa akong bana nga mukuyog ko sa pagsimba
O nindot kayo sa paminaw o kamo yung duha. Nindot siya gay. Pero ihatag ra gyud na imuhang pagampo sa Ginoo nga. Kamo na yung duha. Kamo nang duha. O karon ako ang isunod ang kanang special number sa family de Villeres. Praise. May buntag ka na tong tanan among halaran atong buhi nga Dios. Awit nga naguluhan o kanang Dios ka sa amin. Ikaw ang tunay na dakila sa mundo.
Amen. Dalaygo ng atong buhi nga Dios. Sa tupakpakan ang atong buhi nga Dios. Salamat sa Ginoo na apod ang iyaan sa akong asawa gikan sa igsuon sa akong mama gikan sa talangnan. Atong pakpakan ang Dios sa ilang kinabuhi. Welcome niya atong mga kaigsuonan gikan sa Canada, Dong Julito, uban ni Brad GM gikan sa Lapu-Lapu Sab. O salamat sa Ginoo sa iyahang pag-uban, pagpanalangin o pagtagbo, pag-atiman sa matag usa. O kuyog usab nato karon sa atong pagsimba ang atong mga kaigsuonan nga naa karon sa naglaing mga lugar sa Pilipinas o sa naglaing mga nasod. Si Sister Susana nga naa sa Thailand, Sister Rochachin nga naa sa Taiwan, o si Sister Bernadette nga naa sa Cavite, Sister Gingging nga naa sa Panabo, o atong mga kaigsuonan pagyod nga nagsunod o nakigduyog sa atong pagdaig, pagsimba sa atong buhi nga Dios. Sa pagkakaron wala pa mo tingog nga atong FM tungod kay duha ka laptop ang atong guba. Tungod sa kanang medyo karaan na sad muna nga sa pagkakaron wala pa gid siya ka-connect. Karong simnahon na kung i-allow sa Ginoo, no, maka-adto mi sa dalagit, mapaayo ang duha ka laptop. O niya mabalik na pod og function ang atong FM kay daay mga kaigsuonan nga nakigduyog, nakiguban sa pagsimba nato sa Dios pinaagi sa FM station 101.3. Muna nga namingaw pod sila, pero sa pagkakaron tinguhaon nato nga maayo nato ang duha ka laptop. Og ang ato karong paghisgutan mga igsoon naghisgot ni og tawag matud pa sa mensahe, gitawag ka sa Ginoo. Kitang tanan gitawag sa Dios, mga kaigsuonan. O gibasa sa ato igsuon ang Mateo 22:1 hangtod sa 14. Diin gihatag o gipakita ni Jesus ang sambingay. Modiretso ko mga kaigsuonan tungod ang atong oras gamay na lang. Modiretso ko mga igsuon tungod kay kinahanglan nga inyong masabtan ang mga kahimtang sa mga tawo nga gihisgutan o gipakita ni Jesus sa iyang sambingay. Ang sambingay nga gihatag ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan naghisgot og kumbira. Ang usa ka hari mga kaigsuonan nagkumbira og ang hari nga ang gipasabot diha mao ang Dios. Og ang hari nga nagkumbira mga kaigsuonan naa say mga sulugoon o iyang giingnan nga dapita na ang mga dinapit. Apan sa diha nga gidapit na sa mga sulugoon ang mga dinapit, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, didto nato nadunggan nga uy, nibalibad sila. Daghan kayo nga nibalibad. Ang uban mga kaigsuonan, wala magtagad. O nibalik sila sa ilahan, nipadayon sila sa ilahang mga naandang buluhaton. Bisan kung nadunggan nila nga gidapit sila sa hari. Gidapit sila sa Dios. Unya ang uban mga kaigsuonan, wala gyud manumbaling sa dihang gidapit sila. Sa mga sulugoon sa usa ka hari, o ang uban, na sugod pas pagpanagmal o niya gipakita pagyod kaganina sumala sa gibasa, gipatay pagyod sa mga dinapit ang mga nagdapit. Gidapit sila pero wala pagyod nila panumbalinga, dili pagyod igo, gipatay pagyod nila. Busa nasuko ang hari, sumalas atong nadunggan kaganina mga kaigsuonan, nasuko ang hari o niya gipamatay silang tanan. Gisilutan sila. O niya misugo dayon ang hari og laing sulugon og ingna nga pangadto kamo sa kadalanan. O niya tanang mga tawo nga inyong hinaguan, dapita kay ang kumbira andam na. Ang mga tawo mga kaigsuonan nanulod sa kumbira. Pero kabalo mo mga kaigsuonan, dunay usa ka tawo dito nga nakasud nga wala magbisti sa kasal. Kabalo ba mo mga kaigsuonan kung imong tun-an ang Biblia? Mga igsuon, ang kasal nga gisgutan diha kanang bisti sa kasal, naghisgot na sa gitawag kabililhon nga gitawag na sa Biblia lino. Buti pasabot kanang imong binuhatan. Muadto diita sa presensya sa Dios, dapat doon natay maayong binuhatan. Ang giingon dito sa katapusang libro sa Biblia nga mao ang gipadayag, ang
bisti sa kasal mga kaigsunan, mauna ang atong maayong binuhatan. Ug maunay ato karong susihon, naabatay maayong binuhatan. Pangutan ay mong tapad, naabakay maayong binuhatan sa imuhang pagpuyo sa kalibutan. Nganuman, ikaw ug ako, nasayod yuta, ang atong pagpuyo sa kalibutan, temporaryo lang. Unsa man ang temporaryo? Dili na mo balik. Labay ra ang tanan. Mataw ta, magdako ang atong edad hangtod mamatay. Pagkahuman din na ta mo balik. Katong mga panahon nga naata sa kalibutan karon, mauni ang panahon nga gikwinta o gitan-aw sa Dios o gitali sumala sa Biblia, nag-ingon nga ang imong mga binuhatan ginatali. Kung maayo ba atubangan sa Dios o dili ba maayo atubangan sa Dios o ang matag binuhatan nato ginantihan sa Dios. Amen. Nya sa diha nga kit-an sa Dios, uy na ay usa ka tawo nga nakasuod diha sa kumbira, wala magbisti sa bisti sa angay sa kasal. Gigapos siya. Giktan. Unya gilabay dito sa gawas. Nya gi-emphasize gyud kung unsa ang hitsura. Nagkagot ang iyang mga ngipon o niya dito sa kangit-ngit ang kalaglagan. Nya gitapos dahil ni Jesus ang sambingay sa Mateo 22:1. Mateo 22 versikulo 14. Unsay giingon diha? Gitapos ni Jesus, ingon siya diha, daghan ang gidapit. Daghan ang gitawag, pero jutay ra ang gipili. Okay, ato ning bahin-bahinon. Ikaw ug ako, kitang tanan gidapit, giimbitar sa pag-alagad sa Dios. Amen. So dunay gipakita diha nga sambingay ni Ginoong Hesus mga kaigsunan, kanang kahimtang sa mga gidapit o kahimtang mga kaigsunan, kahimtang sa mga gitawag o kahimtang mga kaigsunan sa wala kana bitang kay dili tanan nga gitawag gipili. Kahimtang sa mga wala mapili o ang kahimtang sa mga pinili. Katong wala mapili mga kaigsunan, dunay duha ka kinabuhi kahimtang sa tao nga gusto sa Ginoo nga imo ning masabtan. Ini mo paminaw gyud maayo kay aron imo ning masabtan sa ingon, dili ka magduha-duha sa pag-alagad sa Dios. Dunay duha ka tao nga kahimtang diha. Mga tao nga wala pilia o ang mga tao nga gipili. Na unsa may rason nga nung wala man sila pilia? Ang tanan gitawag. Ingon ang Dios mga ingon si Jesus, tanan gitawag. Pero jutay ra ang gipili. So atong tan-awon mga kaigsunan, nganong dunay mga tawo wala pilia? Unsa may hinungdan? Mga kaigsunan, nganong dunay may mga taong wala pilia? Tungod kay sa panahon nga sila gitawag, wala sila manungbaling. Amen? Grabe sila kabisi mga kaigsunan, no? Ang kahimtang, murag mupilit usa ni lagpa kay wala pa man mataod ang ato ang kuan diri. Kanang murag receiver masoy tawag ana sa atong wifi kay nadaot man ato ang usa sa gadget. So unsay rason o hinungdan nganong wala man sila pilia? Okay, letter A. Nibalibad sila. Ingon ang mga sulugoon sa usa ka hari, means ang hari, ang Dios. Ang Dios nagpadalag mga propeta. Ang Dios nagpadala mga kaigsunan ug ang mga apostolis. Ang Dios nagpadalag mga mensahero, mga evangelista. Matud pa sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 11, ang Dios nagpadalag mga pastor aron pagwali sa mensahe sa Dios. Ang Dios nagpadala o uban mga kaigsunan, nagpadala ang Dios og magsasangyaw, ang uban magtutudlo. Pero sa diha nga ang mga sulugoon, mga kaigsunan, nagadapit na, pangalagad kamo sa Dios, simbahan niyo ang Dios, samtang doon na pa kay panahon, samtang doon na pa kay kusog. Apan ang tanan nga gitawag, dili tanan, gipili, nganuman, ang mga taong wala pilia, ning balibad sila. Amen? Gisangyawan sila o gidasig sila, panimba mo sa Dios. Simbahan ninyo ang Dios samtang buhi pa ka. Sa usa ka semana adunay 7 ka adlaw ug ang unom ray atoa ang ikapito para iyaha. Pero unsay gibuhat sa mga tao? Gihurot ang 7 ka adlaw para kuno sila
mabuhi. Ang uban para madato. Ang uban mo ingon, may na lang. Pero kabalo ba mo, ang tao nga wala na simba-simba, sumala sa ihang diskusyon sa atong igsuon from Canada, tinuod yun nga kung wa na kay simba-simba, matintal yun ka. Bugat o grabe ang ihang problema sa una gani, gihilakan siya sa ihang mga ginikanan. Pastor, tabangi mi. Kay nahadlok mi, nga makasala pag ayaw akong anak. Kay naa may magpakamatay tungod niya. Kung bulagan niya magpakamatay man, musamot siya ka makasala siya. So giduol nako sa Ginoo, giampo nako sa Ginoo, og karon gipahimutang siya, og karon iyang nasabtan nga kung ikaw di ay di mo simba, matindal gyud ka. Labi na kung ang imong mga barkada, ang imong ikuyog dili hing simba. Mo na niingon si Apostol Pablo, ayaw patunto, ina imong tapat, ayaw patunto. Sa unang Korinto kapitulo 15 man siguro na bersikulo 33, ayaw patunto ang dautang mga kauban, ang mga bisyoso nga mga barkada, manakod na, makaguba na sa tawag sa Dios sa imong kinabuhi. So, ibutang ni sa imuhang una-una, kuyog sa atong mga kigsunan nga nakaroon sa nagalay mga nasod. Inani ni, nganong wala sila pilia sa Dios? Kay nimbalibad sila. Ang uban, nagpadayon sila sa ilang buluhaton. Ang adlang Domingo para sa Dios, dili para sa mga buluhaton. Og nakit-an sa Dios ang tao kinsay nanimba niya. O kinsapod ang wala manimba. Akong gikwinta mga kigsuonan, pila ragod ka Domingo ang usa ka tuig. Akong gikwinta na as 300 kapin. Murag sakto ba? Pero pila ka adlaw nga dili Domingo sa usa ka tuig. Nya pila ra ka tuig sa kalibutan. Ibutang nato 80 anyos, taas na kina. 90 anyos, o natay tarong siguro pang una-una. 100 anyos, oy, grasya kayo kung naa ka sa 90, 100. Pero di nakakaabot og 150. Naman programa sa Biblia nga kutob ra gyud 120. Gikan sa 70 ang kinabuhi sa tao. Mao na nga ang atong pagpuyo sa kalibutan gikan sa walay umoy ngadto na sa pagkahimsog, pagkakusgan, balik na pud sa pagkawalay umoy. Daghang karon mga tao nga nanangandoy nga mosimba pero gahigda na. Gusto nga daghang mga tao nga mobasa Biblia pero dili na makabasa. Munang ayaw usiki ang higayon nga makabasa makakita pa ka. Ibasa nag Biblia og simbaha ang Dios. Og ayaw gayud praktisi ang imong kaugalingon ngadto sa kalaglagan nga sa panahon nga ikaw ambitaron nga mosimba, balibaran nimo sila. Kay ang mga tao nga nibalibad sa diha nga gitawag sila mga kaigsuonan, gigapos. Tama? Gipatay pagyud nila ang ubang mga sulugoon. Ang uban nibalibad, ang uban nagpadayon mga kaigsuonan sa ilang buluhaton. Daghang kay mga tao nga muangkon nga nagtuo kog Dios pero imbitaha, manimba ta. Ay daghan kay kog labanan. Ay daghan kay kog gunahan. Ay daghan kayo priority ang kinabuhi nga dili makatabang sa panahon nga kita moatubang sa Dios. Makatabang ba na ang mga butanga sa dihang mga tubang ta sa Dios? Dili. Dili na mo'y manubag. Kita mo'y manubag. Di mo ta kaingon mga kigsunan, pasaylo ako kay tungod na sa akong labanan. Tungod na sa ako ang trabaho. Mga igsuon, ang atong kinabuhi sa kalibutan, ampinganan. Hindi mo tapat, ampinganan. Matod pa sa gisulti ni Pedro, mga kaigsunan, pagmaigmaton o pagmabinantayon. Unang Pedro kapitulo 8, 5:8. Nga pagmaminantayon kamo, pagmaigmat, the word pagmaigmaton na kinahanglan kag kaalam. Paminaw mo mga bata, imong tapad, mga bata paminaw, kita mga bata non importante kay ni mga kaigsunan kay sa usa ka semana kausara ta magkita.
Kasarata makadungog og mga mensahe sa maniini mga kaigsuonan. So ang pingan nato ang mensahe nganong wala sila pilia tungod kay sa panahon nga gisangyawan sila, sa panahon nga sila gibasahag Biblia, ang uban mga kaigsuonan kung basahag Biblia ingnon sila, moingon na sila nga mga lahig tinuuhan. Sa una nga nagwali ko sa Biblia mga kaigsuonan, giwali nako ang Biblia sa mga tao, dunay mga tao nga misinggit. Uy, naa na po ning mga taong way minteryo. Na ay mga tao nga inanag panabot tungod kay sirado sila sa pagbasa ng Biblia. Grabe sila kapurdoy sa ilang panghuna-una, mahitungod sa pulong sa Dios ug mahinungdan nga sa panahon nga sila walihan ning balibad sila. Ang uban ilahang gidaot, ang uban pagyud ilang gipatay ang sulugoon sa Dios nga nagsangyaw sa mensahe sa Ginoo. Nasuko ang hari. Mo na rason nganong wala sila pilian. So sa may gidangatan mga kaigsuonan sa mga taong wala pilian. Sa may gidangatan sa mga tao. Unsay gidangatan sa mga taong wala pilian? Unsay gapuson sila. Mateo 22 mga kaigsuonan, gigapos sila. Kabalo ba mo anang gapos? Nagpakita na sa kalihok kanang kalisod. Kabantay mo, kung gapuson ang imong tiil, gapuson ang imuhang kamot, dili ka kalihok. Kabantay mo, nga ang Dios mga kaigsuonan sa adlang Domingo gahulat na sa imong pagdaig. Gahulat na sa imong pagsimba sa Dios. Damor nimo sang simbahon, damor nimo sang daigon, at imanon ka niya. Pero daghang kay mga taong ginapos. Ginapos sa trabaho. Ginapos sa kawaladon, dili ka simba kay wala. Pero bless kayo ang usa ka tawo sama ni Pastor Eddie. Atong papakan ang Dios. Bisan matod pa siro-siro siya pero wala siya masiro sa presensya sa Dios. Gitagbo ang iyang panginahanglan. Speaking about testimony nga siro mga kaigsuonan, daghan kay ko nasinantian. Nagpaboy pa ko sa una dito sa Mabulo. Ang akong amo insik. Kusog kay kong mo advance kay sigig hangyo pud ako maginikanan kay ka-eskwela akong igsuon kay ni hangyo lagi kwarta kay ipabalon. Sala sigig advance unya usahay mangutang ko sa akong mga kauban karon kay wa man koy kwarta. Gusto man kong musimba kay gatan-aw man ko sa offering. Kay nakakaton naman ko atog tithes and offerings atong panahon na. Ni hangyo ko sa akong kauban nga mangutang ko. Karon kay wala man ko utanga. Kay naalagi po'y utang. Mu-advance ko sa ako ang amo, tinuod na, nasingkahan ko. Nasingkahan ko, sa ikaw, Gideon, sige kag trabaho. Maut-ut ragyog ka na, kay sige ni kag padala. Sige ko padala. Inana akong kinaboy sa una. Pero wa ako magpapugong ni simba ko. Sa adlaw pa lang Sabado, giridi na nako akong bike. Di kinahanglan nga di gyud mahiyos, pero kung mahiyos ako ang huna-huna, ilakaw ra sad nako. Sayo ko nga bike mga kaigsuonan adlang Domingo, kay mosimba ko bisag way kwarta. Pero kabalo mo, pag abot diha sa subang dako, paingon dito sa Tipolo, paingon sa Giso, paingon og Dumadawi. Samtang ka sayo ko tindak-tindak mga kaigsuonan na ay nagsidlak-sidlak sa mga dalan sa kalsada. Wa pa man kayo mga tao antong panahon na sige kog lantaw na may kasidlak-sidlak. Unya inig katungod nako sa sidlak. Uy, na may tag 50 katong libangbang. Katong garang-garangon aning garang-garangon nga lubi nga dos. Karaan pa mga kaito sa unang kwarta. Na piso. Nya namunit akong gisulod sa pulsa. Inigtindak nako mutingog na, nadugay ni yun na. Kay pag abot dito sa unahan, wa may namunit antong kwarta, akura. Pag abot dito anang naay factory sa San Miguel, ditso ko sa Giso. Pag abot dito, gasunod man day kong patay. Kwarta man dito sa patay. Wala na ako iuli. Akong gi-offering, nakasnacks pa ko pag-uli. Kung wala ko musimba, di pa ko ka-offering, di pa ko ka-snacks. Muna nga, God is provider. Ina mo tupad, magtatagbo ang Dios.
Nay panahon nga wa ko'y kwarta. Gidayeg nako ang Dios. Ningring ang cellphone, giingnan ko pastor. Nakit-an ti ka sa panganod ug giingnan ko sa Ginoo nga padad-an ti kag 2,500. Tapakpakan ang Ginoo. Sa unang panahon mga kaigsunan galisod ko sa upra. Kay sige kog tukod og mga simbahan. Ang kwarta tuwa sa mga simbahan, tuwa sa mga lakaw. Si Russell ang asawa sige ingon, bes, duha ka buk atong anak wa tay balay. Ikong ihatag ra lagi na sa Ginoo ng balay. Sa lalaki ra ba ni, kita ra bagay mo gasto ani. Wa gitay balay bisag usa na lang kuno ka kwarto. Sige sag hangyo nako ikong ihatag ra lagi na, ipaangay lagi na. Gipadad-an mig kalit mga kaigsunan ay naigahatag namo sobre. Nya giingnan dito sa sulat, this is not for your ministry. This money is for your family. 19,000. Inana ang Dios. Simbaha ra siya. Daiga ra siya. Kung dili nimo simbahon ang Dios sa adlong Domingo kay nalimot ka kay naay kwarta kay may na lang, di na makatabang sa panahon nga naa sa mga pagsulay. Amen. Pila ba kanato nga nakasinatig kalisod? Wala ba ta makakaton gihapon sa mga kalisdanan nga atong nagian? Malimot pa ba gihapon kita sa mga mensahe sa Dios? Sama ang mga tawhana nga gapos mga kaigsunan. Sa adlong Domingo ginapos sila. Di sila kalihok. Maglisod sila tikang. Pero bless kayo ka nga nakadaig ka niya. Kay walay rason nga mo simba gyud tas Ginoo nga dili nato siya masimba. Walay rason nga dili ka na mo simbahon. Why? Nganong wala man tay rason? Imagine natulog ka, wa kay kalibutan kung giunsa ka siyawa. Pero nganong wa kahilabdi, kay gihigugma ka niya. Gibantayan ka niya. Samtang natulog ka, samtang nagmata ka bisag asa. Magbiyahe ka, sakay ka, mulakaw ka. Ingon si Jesus, ubananti ka. Inana ti ka kamahal. Inana ti ka kamahal. Mao nang watay rason nga di ta mo simba niya. Pero kung ginapos ta, mo na imong tapad ayaw paghapos. Ayaw paghapos. Ang uban ginapos sa relihiyon. Dili mo simba kay dili ko pareho og tinuohan. Mga lahi mong tinuohan. Unsa man di among tinuohan nga gikan mas balaang kasulatan? Usa ka igsuon, maestra, ako ang gikaistorya kagabi akong giingnan. Manimba ma'am. Isa nga pareho ra ta Ginoo. Ikong basag Bible. Kaya naman, gisugo pugos Ginoo nga imbitaron siya. Pero tugad bida glory, wa ko ka-imbitar ni Tia Gloria pero ni Anhes. I hope, Tia, I declare blessing sa imong kinabuhi, sa imong mga anak. Alagare og simbahang Dios gamit ang Biblia, dili ang relihiyon. Kay kung alagaran nimo ang Dios, pinaagig relihiyon, daghan kaayog mga balaod ang relihiyon. Daghan kay sila panultihon. Wala na sila minteryo, wala na sila lunganan, mga lahi na sila tinuohan, dili na sila malangit. Sila pa'y mo ingon nga dili malangit, nga wagani sila magbasag Biblia. Kisa may di, kita na nooy di malangit, nga way bisyo. Kisa may malangit, kanang mga naibisyo. Akong giingnan ang maestra, kabalo ba ka ma'am? Since nga nagbasa kog Biblia, og ako ning giwalis mga tao ang mga pulis na bag-o. Dunay duha ka pulis na pastor na karon. Dunay usa ka taong bisyoso, buntag, pamahaw siya po, paniudto siya po, paniapon siya po, gibulagan sa siyang asawa, kay nabuang na sa sabo. Pero sa dihang nakadungog sa akong programa sa Love Radio, sama sa pamilya ni, nakadungog rin po ni sila, pamilya ni Dang Jolito. Dako'y kailas taga-talisay mga kaigsuunan nga buntag siya po, paniudto siya po, panihapon siya po, unya matod pa naapay snacks. Nabuang na siya, taga-talisay siya. Nakadungog sa programa nako, hilak siya. Sa pagkanta nako anang dito sa cross, hilak siya. Iya kong gibisita. Ako siyang giyampuan, ako siyang gisangyawan, karon pastor na. Tupakpakan ang Ginoo. Muna diha ko madasig sa kabaguhan sa mga tao. Nganuman, kay credit ta atubangan sa Dios.
Ginakwinta na kani trabaho ni Gideon. I hope kung unsay akong trabaho nga inyong nakitaan, buhat asad ni isangyaw usab ang pulong sa Ginoo ngadto sa uban. Amen. Now, next. Di ta mo sugot nga gapuson ta. Itambog sa gawa sa kangit-ngit, magkagot ang ilang ipon, maghilak sila. Og ang ilang hilak pala na pag-undang. Mao na nay kalaglagan nga wanay katapusan. Munang ayaw sugot, karon giwalihan ka. Kabalo ko makasabot ka. Kabalo ko nga samtang naminaw ka mga kaigsunan, doon na gyud kay nasabdan. Di gyud ko mosugot nga wa kay nasabdan. Kabalo gyud ko nga nakasabot ka. Nga ang atong gikinahanglan ang pulong sa Dios nga naa sa Biblia. Nagtudlo na to ni kung unsaon na pagsimba ang Dios. Hinumduman na to ang bisti diha nga gisgutan mga maayong binuhatan. So muna ato ang eksaminon, maayo pa ang atong binuhatan. Time pa ato kunong kwenta-kwentahon. Maayo ba ang imong binuhatan isip bana? Maayo ba ang imong binuhatan isip asawa? Basig mas labaw pa ka sa imong bana. Kisa may mutabang nimo ang pulong sa Ginoo. Yes, dunay mga panahon nga kaniadto wa ta kahimot apan kung mubasa ta sa Biblia ug ato ning ikinabuhi, malipay siya og i-bless ta. Kabalo mo, sa sige na kog ingon sa akong asawa, bes, ipaangay ra lagi na, ayaw lagi ka balaka. Tukod mig simbahan sa Tisa, tukod mig simbahan diha sa Kiyot Pardo. Tukod na pun mig simbahan dito sa bukid sa Kantipla. Unya, tukod na pun mig simbahan diri sa Tarkom. Nagyo na tukod nga simbahan. Nya labang na pumig Negros, sigig waldas dili waldas sana sigig yung kanang tanom sig gastong kwarta mga kaigsoon. Kabalo ba mo sa usa ka biyahe namo kana magkrusada mi gamay ra nang 50,000. Nya mag-ihap-ihap is kwarta. Ako sigurong asawa kay mo kwenta mo ning asawa mo ana siguro akong asawa murag usa na man kaligi. Bis kanos apa mangyud ta makabalay ko ipaangay ra lagi na. Kabalo pa mo, paglali na mo dire, 60,000 ra ang parta. Pero gihatag ni Lord ang balay. Wala may gasto. Inana ang Dios ay ras kalimte. Ay nagyod sa kalimte. Daghang kay kong ma-example sa kinabuhi. Sometimes ang atong pagtuo maluya. Sulayon ka. About kahimtang, magkalisod, pero ayaw kalimte ang Dios. Ayaw kalimte ang pagsimba, bisan kung naakas kalisod. Kasama na ako. Kasuhay kog 0-0. Maglakaw ko dihas pulang bato, talamban paingon sa country mall, kay way kwarta. Pero magbitbit kog Biblia. Di na ko ikaulaw. Kay nga naman, ang Biblia labaw sa kwarta. Diri ko na usab, og diri ko na bag-o, og diri ko nakaalagad sa Ginoo. Gitagbo sa Ginoo. Sama din yung Julito, gipaangay siya. Isawa man ko mangayo, pastor. Pero grabe ang pabor. Ingkudong, wa ka mangayo, pero timan daghang mga taong nag-ampo para nimo. Isasakto po. Tupapakan ng Ginoo. No? Salamat sa Ginoo, mga kaigsuonan. Sunod, unsa ang dangatan sa gipili sa Ginoo? Nabas inyong nauna unsay padulngan sa mga gipili sa Ginoo na. Sa Mateo 24:30 kung imo nang basahon, si Jesus mismo ang manawag na. Nganong gipili sila? Tungod kay sa panahon nga gisangyawan sila, gidawat nila ang mensahe ni Lord. Amen. Sama ninyong tanan. Sa pamilya ni mama ug papa. Nya karon ni simba si nang Gloria, I hope this is na dili ni mao ang katapusan. Mao ni ang sinugdanan. Kaya uban na imong mga anak. Inyong igsuon amot kong bisitahon kay request nga magpaampo si Tio Matyaw. Imagine na kanang maghigda mangandoy na Ginoo. Pero ayaw hulata nga samtang kusog pa wa kay Ginoo. Ayaw emergency ang Ginoo. Sometimes man good emergency ra ang Ginoo.
Makasampit ra ang Ginoo kung magtinga na. Ano? Kasulay ko ana. Negosyante kog isda sa Bayawan City sa una. Biyahig bukid. Nya pista man to lugar namo. Akong amigo black belter, Cartesian, isog kaayo. Di siya mo tuo, akong siyang yawan sa Biblia, di siya mo tuo. Isa kanadong kay migo mami, grabe siya ka mojok nako isa dong. Ihatag ko na nako ng Biblia kay ko anang ipanegirelyo. Likiton ko no niya. Wala rasad ko. Sa kahigayon, gitabangan siya duha. Wa pag mangyud malupi kay black belter, Cartesian man siya, gitabangan siya daghan. Naputol ang iyang kamot. Kisay gadala sa ospital sa provincial hospital Dumaguete, ako og ang akong igsuon nga si Raymond na as Manila. Pero ang tao nga di mo tuo Ginoo, mao na giingon. Sa diha nga nahupas ang himag, ni budlot na ang ning ulbo na ang iyang dugo, ni sampit siya Ginoo. Sa Ginoo, gusti pa ko gusto mamatay. Jul, di ampo ko gani ko mamatay. Pang emergency ra ang Ginoo. Unsay giingon sa Dios? Sa Ecclesiastes, Kapitulo 12, hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon pa ka, samtang doon na pa kay kusog. Dili kay hinumduman ra nimo ang Ginoo kung magtinga na ka. Karong naapatay kusog, naapatay baba nga muawit, naapatay baba nga musulti, alagaran na to sa inay mong tapad, manimba ta kanunay. Kay ang adlaw Domingo dili para to para niya. Ato pakpakan ang Dios mga kaigsuonan. So tibumon, dili mga politisyan ang mutigom, si Jesus mismo. Unya makapanunod sa gingharian sa Dios. Naapagay ikatulo, makadawat sa kinabuhing dayon. Amen. Kanang kinabuhing dayon mauna na ang langit. Bagong langit, nya naa na nay lunlon nga bulawan. Kinsa may kasulod didto? Mga tao nga maayog binuhatan. Kay kawatan kang dako, ana di ka kasod dito. Kay di ka mahimutang. Kay kung ang kawatan man gud kanang si naanad og pangawat diri sa kalibutan, inig sulod dito sa langit kay lunlon bulawan man na dito, di na mahimutang. Magsige nag guyod og sako asa maning tiltilon ning bulawan dire. Mo na nga walay dautan nga makasulod sa langit. Ang mga sulod dito, mga taong matarong, mga maayong binuhatan, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Mo na nga kung ikaw gidapit, giagni ka, giwalihan ka, ayaw balibad. Inay mong tapat, ayaw balibad. Mo anak manos mama, sa manghod man na nimo mano, aing na imong manghod, manimba na ka. Oh, tinuod na. Nimba ta. Wata kabalo usas imong mga anak mapastor o niya maoy magdala diha sa inyong lugar. Wa ko kabalo. Kay ang pulong sa Ginoo wala nay pili, basta mo dawat ra ta. Amen. Next, ang pulong nga gitawag ka aron mo alaga dili kay mo padayon ra ka sa imong gusto, kay gimahal ka sa Ginoo. Kanang giingnan ka ba nga? Kanang giingnan ka nga gidapit ka, alagad ta. Sometimes magod, ang tao walihan, daghan kayong mga rason. Pero bless kayo ta, giwalihan ta. Prehan Dong Marvin, dahil din, tantanan, no? Si Gaw John, ako salamat kayo. Gaw Albert, natos Gaw Albert. Nawala. Naara, naslikot. Oh. Isang yaw gyud ang pulong sa Ginoo. Nya padayon ka sa ato ang training sa discipleship. Kay moabot ang panahon, dasigon og suguon ta sa Ginoo magkrusada ta. Kamo ang manangyaw, kuyogan ta mo. Amen. Nya ayaw mo balibad. Kay ang mo balibad dili na sila pilion. Amen. Ayaw balibad inay mo tapad, ayaw balibad. Mga igsoon, ang atong kinabuhi, bililhon, walay laing nagpakamatay ini, si Jesus Christ. Naawa, unsa ka bililhon ang kinabuhi sa tao, ipakamatyan ta. Muna nga, wag itay rason, na di ta mo simba. Gimahal ta pag-ayo, giatiman ta pag-ayo, gihatagan tag kusog, gihatagan tag pabor, para mas magamit ta ni Lord. Para ang bulhaton sa Ginoo mouswag.
Nay mga taong gipanalanginan pag-ayo kay grabe sila ka masinugtanon sa Ginoo. Mahinungdan kini atong simbahan giatiman pag-ayo sa Ginoo. Gani gitagaan tag libre nga wifi. Ato pakpakan ang Dios. Nganong libre mga kaigsunan kay gitagaan po mi sa Ginoo og mga idea para makasustain. Nya usahay adunay mga usas po sa ato igsuon dili lang kumukuan. Moingon sa ako ra pastor, iko nga nara may kabayan sa ako lang. Wow. Dalaygon kay ang Dios mga kaigsuonan nga nakakita nining tanan. Nya ingon ang Biblia panultihon sa katapusang libro. Sa Revelation. Ingon sa Revelation, ako si Jesus mubalik sa dili madugay. Mubalik kong magdalag ganti sumala sa tagsatag sa kabinuhatan. Gantihan ka dili so binuhatan ni pastor. Gantihan ka dili sumala sa binuhatan ni bisan kinsang magwawali. Gantihan ka sumala sa tagsatagsa sa atong binuhatan. Like kung unsa akong binuhatan gantihan ko. Kung unsa pud ang imong gibuhat sa buluhaton sa Ginoo, gantihan pud ka ni Kristo. Nya ang kanindot ana, do na pay kinabuhing dayon. Dito magsadya ta, magdahig ta mga kaigsuonan nga wa nagay problema. Amen. Una nga padayon natong isangyaw ang pulong sa Dios. Padayon natong dasigon atong kaugalingon ug ingnon nato atong kaugalingon simba samtang buhi pa. Alagari ang Dios samtang do na pay adlaw. O paminawa kanunay ang mensahe. Ayaw tuguti nga di ka kasimba. Nganuman ang tentasyon perting dulola. Matintal gyud ang taong wa na simba-simba, wa na gyud ampo-ampo. Munang manimba ta kay makaampo o makadahig pa ta. Unya i-bless ta niya. Amen. Walay rason. No? Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason manindog na. Ato ang pasalamatan ang Dios mga kaigsuonan alas 12 naman. Nya next na tong mga siguro mga panahon na natay Sunday school mag-practice na tag sayo-sayo. Sayo na ta mo sugod alas 9:30 sugod na alas 9:30 mag Sunday school alas 10 sugod na ta. Pero dili pa sunod Domingo. Ato pang i-arrange para magkapuli-puli na mas Pastor Eddie. Ato pakan ang Dios sa kinabuhi ni Pastor Eddie ug sa tanan to mga kaigsuonan. Ato ipatas at kumakamot mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Nya atong pasalamatan sa siyahang mga pulong mensahe. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat sa imuhang pagmaymay, pagtambag, pagsugilon, pagtudlo kanamo. Kung unsa ka importante ang pagpanimba, ang paghatag og panahon. Salamat Ginoo nga imong kaming giligon o gidasig. Amo ning bitbiton, amo ning balonon, amo ning gamiton sa among pagpuyo sa kalibutan samtang kami nagpaabot sa pagbalik sa among Ginoo. Amahan, Dios sa makagagahom. Salamat nga imong gibless karon ang akong mga kaigsunan, kami imong gipanalanginan. Ang mga kaigsunan nga niadinhi bisan pa sa mga kaigsunan nga nakaroon sa nagkalaing mga lugar, nagkalaing mga nasod, padayon mo usab silang gilig-on. Nga samtang doon na pa'y panahon sa pagsimba o pag-alagad kanimo. Thank you Lord sa mga mensahe nga imong gipakita kanamo kung unsay rason o hinungdan nganong ang tao dili pilion ug unsa pa hinungdan nganong ang tao pilion ug ang imong mga pinili o Dios imong tigumon ug imuhang pasudlon sa imong gangarian ug tagaan og kinabuhing wa nay katapusan. Busa amahan mo na among gitinguha, mo na among gipangandoy. Mahinungdan nga kami, migduol kanimo, kay diha lang kanimo kami may kasiguruhan. Amo mga kaigsuonan nga nakadungog nakabati, dasiga usab sila sa pagsimba kanimo. Kay ang kaluwasan, dili pang relihiyon, kundi relasyon namo diha kanimo, pinaagi ni Jesus Christ. Salamat Lord sa mensahe. We declare blessing and victory in Jesus' name we pray. Amen. Okay, amen. Ato pakpakan ang Dios mga kaigsuonan, og ingna imong tapad, give bless ka karon sa Ginoo. Amen, dalaygon ang pulong sa Ginoo nga gipaabot sa matag usa ka nato nya dili nato to kalimtan nya ato to hinumduman kanunay ang mga pulong mensahe nga gipaabot sa matag usa ka nato nya ato ta sa paghatag sa tithes and offering.
pagdaig. Gikan kanimo ang kusog, para kanimo ang dungog. O Diyos, ikaw ang tinubdaning tanan sa matag adlaw, sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw man ang dalampanan, kay ikaw man ang tinubdaning tanan. O Diyos, ikaw ang tinubdaning tanan sa matag adlaw, sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw man ang dalampanan, kay ikaw man ang tinubdaning tanan. Ikaw man ang tinubdaning tanan. Ato ta sa pagpamarog mga kaigsuunan, ato isa ang atong tuo nga kamot alang sa tithes and offering. Labing kamhanan na mo nga Dios niining sayo sa kagtuhon, Lord God. Ani ana usab kami Ginoo nagaduol nga na kanimo, Lord Jesus. Ug salamat Amahan sa pulong nga imong gipaabot kanamo, Ginoo. Ug imo katong siliyuhan, Lord, sa imong Holy Spirit, Ginoo, sa tagsa-tagsa na mo kakasing-kasing, Ginoo. Nga wala katoy makasakmit, Ginoo. O katong nga mga pulong, Ginoo, kanunay na mo to, Lord, nga tipigan, hinumduman, sulod sa among kasing-kasing. Ug labaw sa tanan, amo ikasugilon, Ginoo, ang imong mga mensahe, Amahan, ngadto sa wala pa jud masayod sa imong kamatuoran, Ginoo. Kay maunay krusada nimo, Lord God, nga ang imong mga katawhan, Ginoo, masangyawan, Lord Jesus, sa imong pulong, Lord God, sa tibuok kalibutan. Kinaingon ka, Amahan, dili ka mubalik, Amahan, kung dili mahurot og sangyaw ang mga katawhan, Lord, sa imong pulong. Ang gipakita diha, O Dios, ang imong dakong gugma, Ginoo, sa imong mga katawhan, Amahan. Kay dili ka gusto, Ginoo, adunay malaglag, Ginoo, kay ang imong singgit ug imong krusada, Lord God, nga imong mga gipakamatyan dito sa cross, Ginoo, madala diha sa imong gingharian, Amahan. O bisan pa, Ginoo, sa salapianon na bahin nga naa sa among atubangan, Lord Jesus, ikaw, O Dios, mag-bless, Ginoo. Bisan pa sa mga katawhan, Ginoo, nga nagtulong, Lord God, para sa imong himayaan, Lord God, sa ilahang gikuhaan ni ini, Amahan, sa ilang source ni ini, Ginoo. Ikaw, O Dios, padayon magahatag og pinilo-pilo nga panalangin, panalangin nga pinaawas, tinantan, dinasok nga mga panalangin nga kanunay nila, Lord, masinati, Lord. Ug labaw sa tanan, Lord, sa among pagkamatinud-anon para sa imuha, Ginoo, mismo jud kami, Amahan, ang makabenepisyo sa among kinitaan, Lord God. Kay wala gyud nimoy tugutan, Ginoo, ni anay, Ginoo, nga makukutkot, Lord Jesus, sa kinataan sa imong mga kaanakan, Ginoo. Kay imo man giproteksyonan, Amahan. Inana ka maayo nga Dios, Ginoo, sa imong mga saad, Amahan. O gamitan ni Amahan sa pagpalambo sa mga buluhaton, sa mga ministry, Ginoo, nga imong gipiyal, Lord Jesus, ni ining lugara, Ginoo, sityo kaluktugan, Amahan. Padayon imong palapad ang lakaw, Lord, buluhaton nga imong gisangon sa amo, Lord God, nga mas multiply pa, Ginoo, Lord Jesus, ang mga katawhan, Ginoo, nga masayod diha sa imong kamatuoran, Lord Jesus. Dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan, dug himaya kanimo lang sa pangalan ni Jesus. Amen. So ato tas pagpanglingkod usa sa makadyot, mga kaigsuonan. So ari ta sa mga schedules karong umaabot Domingo. Mo presider kay si Cindy. Unya mo opening prayer kay si Pastor Edie. Naka Pastor. Unya ang mo scripture reading kay si Sis Chari. Unya testimony Brad Albert. Ang special number kay Tamayos family nila ni Ati Madeline. Wala man sila karon. Ubay-ubay man sad ang wala. So
ilaha ang panahon karong kuan Domingo. So ang dugang nga mga pagpahibalo akong gihatag ni pastor. So karong nga hapon napamantay natay mga bisita Sabado, next Sabado or Domingo ta mag-seminar sa ato ang kuan. Kay kinahanglan gid siya sa music team. So dito ra ta sa group chat nato chat niya kung unsa gyud ang atong kuan time adlaw himo ang special na siya. Palihog lang ko sa tanang musician nga naa gyud ta ana. Dili lang musician, tanan nga mga sakop sa worship team dito sa group chat tanan muto nga gyud ta ana. Unya sa pagkakaron ato ang training next na lang ganawan tayo mga bisita next Sunday. Yan apo tayo bisita gikas sa lungsod. Yan apo tayo bisita gikas Canada. Next time magkuan magklase kay murag naa sa i-set up sa ato ang wifi nya. Salamat ko sa Ginoo ni Dong Gilito, dalaygon ang Dios sa kinabuhi o sa iyahang kauban. Sa imong asawa, I declare nga imong asawa magkuyog mo sa pag-alagad. Ang Dios magauban o mag-aayo sad sa imong asawa, complete healing o sa imong ugangan. Salamat kay sa Ginoo niya sa imong ginikanan usab dito sa Bohol. O salamat kay sa Ginoo sa kuan kanang doon na to'y usa nga mupalit unta og kuan ako ini pahibalo mupalit unta og flat screen bali duha unta atong paliton kay naamay ni palit pod og flat screen nya karon ingon siya nga pastor kwarta na lang iyang ihatag para dugang pod sa panginahanglan sa simbahan mo na to i-pray nga kini mahimo ni sang kisame kay mao man toy at igikuan kuno nga iya na lang kunong ihatag ang kay para kuno na ni Lord unya ingko nga sige kay sa pagkakaron gatigong puta kay ato ning ikisami kay nindot kayo ang simbahan nga makisami kay nganuman damor man natong atimanon ang simbahan damor tang i-bless ni Lord. Amen. Damor tang i-bless ang pabor tanan dili na ilayo ihatag na nimo dili na imo gukdon kusa nang moabot. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Unya padayon ta sa pagpangandam o niya pagampo ngadto sa Ginoo. Karong Disyembre madayon ang atong youth camp gyud kay atong tigumon ang tanang mga young people. Unya mahimamat nila ang tanang mga young people nga kuyog sa atong simbahan sa Gihulngan, sa Plagatasanon, Bantolinaw, sa Mualbual, sa Tarkong, bisan sa nagkalilain sa Cebu City no na mga young people og dirisan ato ang tigumon na sila para mas matrin og masinangkapan sa mga buluhaton aron mahimaya ang Dios. So man to'y pahibalo og salamat sa Ginoo sa kadaugan og ato ta sa pagpanindog ato tang pasalamatan ang Dios mga kigsonan unya tong ipatas ato mga kamot ngadto sa Ginoo. Hallelujah. Glory. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Amahan, sa imuhang pag-uban ka namo. Sa pangalan ni Ginisos, Amahan, nagpasalamat kami sa imong panalangin. Nagpasalamat kami sa imong kusog o sa imuhang pag-animan o pag-amuma. Karon og sa umalabot nga mga adlaw, imo kaming proteksyonan, imong tagbuon ang unsa may among gikinahanglan. Dunay mga panahon nga dili mi makakita sa mga panginahanglan apan diha sa imong atubangan wala kini malilong. Ug nasayod kami nga sa mga panahon nga nanginahanglan kami naa ka kanunay nga nagtagbo. Busa Amahan, salamat Ginoo sa imong pagpanalangin sa tanan akong mga kaigsuonan sa amo nga kaigsuonan nga dinhi bisan pa sa mga kaigsuonan nga naa karon sa naglaing mga lugar o naglaing mga nasod. Imo silang gunitan, imo silang atimanon sama sa imong pag-atiman sa among kinabuhi. Imo silang dasigon lig-unon nga mopadayon kay diha sa pagpadayon na ang kaluwasan kinabuhing dayon nga imong giandam. We declare blessing sa tanang mga bata nga mag-eskwela, ikaw o Dios
hatag og kaalam nga ang mga ginikanan mahimong magtudlo madinasigon sa pag-umuma sa ilang mga anak. Sa ingon ang ilang Pinoy anan walay laing alagaran kundi ikaw. Ikaw nga Dios nga mutagbo mo suplay o muganti sa tanan. Amo isalig diha kanimo ang kinabuhi. Pinaagi sa grasya sa mga Ginoong Hesus, sa gugma sa Dios Amahan, sa pakig-ambit, pakighiusa sa balang espiritu gikan karon antud sa pag-abot sa among Ginoong Hesus. Amahan mag-uban nga kanamo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amahan, i-bless Lord kini mong tinapay nga mo karong ambitan, declare blessing mahimo kining medisina sustansya sa tanang mga ambit niini. Padayon ka mag-bless sa tanang tao nga nagpagamit niini sa pangalan ni Jesus. Jesus name. Amen. Okay, amen. Happy Sunday o blessed Sunday o ang Dios magapanalangin. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo. Lamano sa kalipay diha sa pagtuo. Daigon ta ang Dios. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay. I got spirit in my hands that is keeping me alive, is keeping me alive, is keeping me alive. I got spirit in my hands that is keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay. I got spirit in my head that is keeping me alive, is keeping me alive, is keeping me alive. I got spirit in my head that is keeping me alive. Jesus is keeping